Aron pagiya sa mga tinun-an sa critical thinking ug matudluan sa pag-ila sa mga fake news nga mikatap sa social media, maoy tuyo sa usa ka online game nga gidevelop karon nga gitawag og Share or Beware. Siluan meron din sa report. Online presentation of Share. Gilusad niya itong Sabado ang Share o Beware online game nga gidevelop sa Academy of Political Management Batch 8 sa Friedrich Ebert Stiftung kon FES sa pakigtambayayong sa Center for Youth Advocacy and Networking kon Sayan, Happy Education Lab ug Out of the Box. Sa maong online game, tukion sa mga citizens ang usa ka info card kung kini matuod ba ug angayang i-share o baka fake news nga dapat likayan o beware. 7 ang mga player sa game, 2 niini mga peddlers, 4 ang mga citizens, samtang usa ang fact-checker. Hatagan og pipila ka minuto ang mga citizens sa pagtuki sa info card. Dayon sugda na pagboto kung sila nagtuo ba nga kining info card ang ngayang i-share o beware. Sa matag insaktong tubag, makakuha og 1 point ang mga citizens, samtang kung sayop ang tubag, 2 points ang makuha sa peddler kung ang nagpagawa sa kasayuran. Sa wala pa kinigilusad niadtong Sabado, naswaya na kini pagduwa sa mga tinun-an sa senior high school sa Silliman University. Ning panahon karon nga gipasayon ang pagpa-access sa mga kasayuran online, mikatapos ang pag-ayo ang mga sayop nga impormasyon. In spite of the whole online distance learning setup that we are going through right now, I'm very sure it's going to be helpful to them. It's going to be something that can be used by our students and enjoy. This game is very timely and very important as we traverse this arena of so much noise and so much fake news, and again where truth is being challenged. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Lisda.